Converse, isa sa mga paborito nato nga sapatos karon. Daghay ganahan niini ug usa sa mga pinakasikat nga brand karon sa tibuok kalibutan. Pero unsay nahitabo sa Converse? Kinsa ni tag-iya niini karon ug kinsay nagtukod ani sa sinugdanan? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Mga ka-Unation, ang Converse usa ka American lifestyle brand na namaligya sa una og mga sapatos, apparel and accessories. Kini gitukod ni Marky Mills katong 1908. Dugay na kaayo. 1908 pa lang gisugdan ni Mr. Mills dito sa Malden, Massachusetts. Iyang edad niini 47 anyos. Kini siya ang karaan nga pangalan is Converse Rubber Shoes Company. Buot pasabot mga rubber ba ilang gibaligya sa unang panahon. Pero dili lang sapatos ilang ginabaligya sa una. Namaligya pud sila og kanang gitawag na ligid sa sakyanan ug sapatos sa laing sports kana ang tennis. Pagka 1916 gi-establish kanang gitawag na Converse Basketball o gi-introduce gibaligya sa mga tao sa katuig after ato. Kana siya 1917. Pagka 1923 diha ang sinugdanan sa kanang gitawag na All-Star Shoes. Ug 1923 mao nang tuig nga nigawas si Chuck Taylor. Kung kailan mo ni Chuck Taylor, usa siya ka basketball player. Iyang pangalan Charles H. Taylor, also known as sa kung gingon gaina Chuck Taylor. Pagka 1932 diha na dayon nahimugso ang sapatos or design na ang pangalan Chuck Taylor. Ug diha nagsugod ang masalimuot nga kaagi sa Converse. Kay sunod ng mga katuigan katong 1939 gibaligya ang Converse sa Stone family. So ang nagdalaan ni mga katuigan sa Converse katong 1939 mauna ang Stone family. Ug nasundan pa kini sa kanang gitawag na gera katong 1941 gitawag siya World War II. Ug diha ni shift ni balhin ug produce og mga items ang Converse. Ang ilan ang gibuhat ani ng mga panahon nagproduce sila og kanang gitawag na mga items para sa mga military. Pero paghuman sa World War, ibalik na pud sila sa original nila ng mga item sa pag-produce sa mga sapatos na dili na pang military. Ug nigawas kanang gitawag nga design nga low cut sa Converse na hitabo na 1957. Ug 1962, diri na ilado si Wilt Chamberlain. Kay ila ka ana kung ikaw sa ka-NBA fan. Unsa ni hitabuan ang 1962? Dula sa NBA, Philadelphia 76ers versus New York Knicks. Diri ni dawag ang Philadelphia 76ers. Best player si Wilt Chamberlain. Pilay score 100 points. Ug ang gisuot nga sapatos Converse. Paglabay sa panahon 1972, gibaligya sa Stone family ang Converse didto sa Iltra Corporation. Pero wa nagdugay pagka 1979 gibaligya na pud sa Iltra Corporation sa Allied Corporation. Ug wa nagdugay pag-abot sa October 1986 gibaligya na pud sa Allied Corporation ang Converse sa lain ng mga kumpanya. Sa paglabay sa panahon ni abot ang tuig na 2001 sa bulan na January sa adlaw na 22 nag-file og bankruptcy ang Converse. O gipalit o gi-acquire sa kanang gitawag na Nike. Ang istorya sa Converse, grabe, balhin-balhin. Bisag kinsa na lang ang ni-acquire, ang nihawid, o ang nagmalampuson ang kumpanya nga Nike. Ug hantod karon ginagamit gihapon nato ang sapatos nga naitatak na Converse. Uy! Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya!